Hello mga higala namin sa 10,000 Roses. Asan ni? Wow! Okay. So now, kung pupunta tayo dito sa loob, magbabayad tayo ng entrance sa 20 pesos bawat isa. So napakaswerte namin guys kasi today, simula nung may pandemic, sige selfies, sarado ito. So ngayon, binuksan nila uli. So open ang doors. Wala gisuko. So ayan ha. Nasa dito sa sulit. Okay, so pupunta kami, papasok kami para titignan namin ngayon kasi before napakaganda. Ngayon daw may content renovation sila sa Bayad po ko? namin. Bangkal? Okay? Ang bangkal, ibabaw? Oo. Ang sama ng bangkal, ibabaw? Okay. So, tunggan free ang taga Cordoba. Cordoba? Free? Sa dali. Sige. Ay, bangkal ibabaw na lang mitanan. Pwede ba ang balibabaw ni tanan? Kapit naman mag-close. Saan mo sa mag-close di ay? Uy, pa di ay. Ano na tayo silang duha? Libre ra ang bata. Libre? Bata, libre. Ay, si Tita Maldita. Haman to. Libre to. Dili karon makita ang ato mga pangalan. Dili ang kuan channel. Oh. Nga naman na! Oh. Hala. Ay, dili na lang nako guys. Ako lang isend. Naunsa na lang. Kay isend na Di lang. siya ka. Wala, nawala na rin akong kuan diri. Okay. Tagpila, tag? 20. Oh, duha. Kay free man sila. Ay, Cordoba dai mo. Aw, taga Cordoba mo. Sayo-sayo mo gari sunod ha, kay taga Cordoba raman mo duha. Inday, dara ato aday. Ano siya galit ng ako, ha? Temperature? 6.4. Ala si Tita Maldita. Aw. Ada. Duha man pila. Oh. Ikaw ang 6.4. Ha? Pila bayad? Tag 20. Mana. Ay, dilibre ko sa Oh. libre man ang mga bata. Oh. Come, let's go. Pilang 20. Okay ra ka? Ha? Uy, naanak ko musod na ko. Oh, dali na, let's go. Dali na. Dali na. Ito nakalangas lang. Hala, aw. Hala, mura na lagig na out na ang kuan. Na-out na kasi man, wala na renovation. Anda kura. Kay welcome po ni siya ay magsakay pa doon. 10,000 roses. Ikatulo na nina kong balik diri pero ganahan na gyud gihapon ko no kay fresh kayo ang ilang air samot pa o gabi. Ini ka fresh kayo ang fresh kuno kay ang tubig. Fresh kayo ang hangin. Unya na nalaos ang buwak no. Mamubo sa take, kaya nangalaw sa buwak ating lambo vloggers. Asa naman si Camille? Lantaw. Katong makita nga hayag mga higala is kuan to siya lantaw. Mga unya ta diha ha daduntang labil diha. Buot-buot. Sa lantaw. Sa lantaw. Ay mao di ay nalaos ang kuan. No kay hanap ra siya kung layo. Oh. Pero yes, nanami. No, kangit-ngit. Kangit-ngit. Oh. 10K roses. 10K ang tawag nila dito eh. Nalaos na eh. Oh, nalaos na daw. Ingos Tita Maldita, nalaos ko na ang buwan. Oh, Lahat na nalaos. raw yung kanya mga roses. No? Tingnan nyo guys. Uy, mga bago na po ng suga. Bago na po. Uy, Siya, ano, sipa. dili kayo siya siga. Oh, pero bago pa.
Mura lang siya mawalay siga kay tungod sa siga kay to siya no. Dako. Diba nakaka-amaze? Labibin, ano ang mga roses? Yan. Yan, totoo na yan talaga. Ali lang ga. Share na kayo dyan. Ali lang ga. Nga naa ang ku ano AJK Limpang vlog. Vlog ba? AJK Limpangog mara. AJK Limpangog. Ang among mga babies no nga mga buutan kaayo ay behave ka istanan. Samot na jud si ate hala. Unsa naman ning akong kuan nga wala naman ni Oo, nya. Dito sa taas, Bibin, ay heart dito, mag-picture. Oh. Oh, ang AJK Limpangog mga higala is first time pa daw nila diri. No nya, taga diri ra ba na sila. Support ba? Thank you, Roses. Laoy nganong ang lantaw man jud mukuan sa ako ano. Di maudyoy ka na mga may ba. Mga may jud ang lantaw. Nindot siya tanaw no. Nya ang nindot jud iari di ay diri kay gabi. Nara mo ang among bambo sa amo ang grupo si Bantam. Hello. Silingan ra din na ako unsa to yung apelyido nimo? Edgar Tampos. Oh, ingko uy. Kisa man ni nga taga Tampos sa Gabangkal man gid ni. Sus mao di ay. Si Bantams kay kuan man siya banda man siya no. Na siya nagdadagid siya sa iyahang armas karon, iyahang gitara. Yan. Oh. Yan. Ibaba mo lang na siya gumani mong video. Sulay eh. Sulay eh. Sulay eh. Di ba? Nakakuha na ka? Kaya, di ba? O, di ba, Nindot? Oh, yes. Oh, tingnan mo. Ay asa naman ning akong adara ay. Unsa unto dong inig? Di ba? Yan na yan. Kate? Unsa unto pahayagan? Yana. Okay, nara de ay. Sa bata. Dayon ibalik. Okay. Ay salamat natawon ko yung tutor dire. Paita ning di ta kabalo. Video ka? Ikaw? Dili na. Puno. Mag-delete yung kag-uban din na. Oh, Kada dilitan. kita mga ubang video bitaw nga na-upload na nimo sa YT mo na nimo pag-delete na yun para ma-clear kag ng kuan. 10k roses. Oh, dako kayo ang rose. Nya. Nakata na sa Kinemaster. Ang uban niya, layos na. Ano day once Oh, promise. Siya kay mabubuo. Kay bubuan man na ni Tita Maldita. Iya man ang bubuan. Iya man ang bubuan sa iyang gugma. Ah! Hoy, nakoy mo remember dire charot. Hala no. Oh. Akong ex! Iyang ex. Akong ex, naway na. Picture ta diha oh. Kitang tanan. Oh, may pa. Gida, picture ta. Dito may kakasala pwede kayo bubog dyan na mag-istorya. Kasama. Imo na lang nag-ibit-bit, imo ang kuwan. Bit-bit na lang na ako. Sige na. Wa tumustaas. Hello mga ka-SML, kumusta? Hindi ka ka-biskin na 10,000. Kasi itong bridge dapit dali. Bridge ha? Bagong bridge dito ra oy. Pero wala man di ani dati. Hello, Ate Erin Vlog. Pwede. Pila na sa itong gibayran.
Unsa man? Entrance kanang sakas taas. Oh, at kumulang gakaw. Di oh, pangin